Ingko na niwa. Ingko na ling? Tira na. Ina. Asa mga langgam tiray na. Tro, iro tiray. Chokaon. Sam tunuwa man. Tro. Ang gihian ang wako. Patay ako na ba? Mandering. Ling? Ha? Naguna ko pa. Yung malibang. Nalibang to? Malibang. Nangihip mong good? Malibang malibang. Ano li? Kasi tiranin mo lang yung ikog, zero. Asa mo din ibulahan na pitling? Dire? Dire pasok? Uy, pasok yan na rin. Sulod yan. Gansa rin. Ano? Sabi ang hangin nasa butang. Dali. Diling hangin. Oo naman eh.